sa Rusaon, naglanog-lanog gihapon ang atong programang tutok pakatok sa udto plaster gihapon ta sa pagpaminaw kadato karong mga oras sa mga kabisyo my love so sweet manukad sa pag pahimsog sa gihapon. Kumusta ta ninyo diha karong mga oras sa alas 12:50 or 15 na kining oras gatog kanato sa Jesser Marketing ang tigama og tigapod-apod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod og lutahan, muwagtang sa panuhot, suhot, katol-katol sa panit, pinaakan sa mananap og kagid-kagid, arthritis, rayoma, sakit sa tiyan, ulo og ngipon. Mopatay sa kuto og lusa, mopakgang sa lamok nga dili makapaak, moayo sa mga samad tungod sa diabetes. Alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion o dagaton. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax sa paminaw ug haplase. Sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo isabon ang Calabo Plus Herbal Soap kagid-kagid og pilas, wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 09309736009. Hala, sige, padayon ta. Live ta gihapon inyohang makita og mahinabi diri sa tong Facebook live or Facebook page. DJ Mike Kiling mga kabisyo, my love so sweet. And also diri sa tuang Facebook page sa Katok Confession. And Calabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Like, share, follow. And like, share, follow, and message mga kabisyo, no? Sige, subscribe na lang po DJ Mike Kiling sa tuwang YouTube channel. Anyway, plus start ta og maayong pagpaniud to, especially sa mga drivers natong kubati sa ilang pagmamasada karong asang dapita lulubaba. Ganyan katyo mga nagbiyahe sa mga lagyong dapit o katyo mga nagbiyahe padulong sa ilahang kabit. Amping nga di masap niyan. Ang importante makadala kaniya og sudan. Paguman, sibat na yun. Para wala dagang istorya, basi niya makakumbati pa yun ka. Doble niyong kakapoy mong bation, God. Hala, sige, patuyang gid sa imong style niya. Kumbati ta ninyo kung ganyan medyo stress mo sa inyong paminaw, ha? Mga flash ta ninyo, kining angelic relaxing roll. Gamay lang na siya, pero manusot ang kanindot og shooting effects niya mga kabisyo, my love, so sweet, ha? Nindot kayo, gini siya kaya, doon na ni siya peppermint o lemon scent. Diba? Fresh na fresh, makapawala sa stress. Diba? Lain kaagi nga to ang sayraan mga kabisyo, my love, so sweet. So manukad na kita sa panaguban diri sa to ang programang Katok Confession. Okay, kung aduna mo gustong i-share nga inyuhang kaagi sa pagigugma, pwede ninyong ipanukad sa gihapon kanato ug ato na siya hatagag pagtagad. Aduna tay story nga basahon. Sorry, I'm so sorry. Matod pa ang iyahang entrada lulubaba. Siya kay salana niya nyo. First of all, I really want to apologize sa tanang mga trigger ani nga post. I was dating a Korean for more than a year. He is the first person na nakakuha sa akong pagkababae. Kaya ako po, iyahang first. Nakuha po ni mo ang iyahang pagkababae? My God, you're getting my nerves. We both love each other but na times na grabe kalala nga mo ang away. Sunod-sunod, kadugayan for almost 2 months kay tungod sobra nami nag-focus sa each other, wala na namo na-realize nga toxic na kayo nga mo ang relasyon. So nag-decide siya makigbulag, so ako wala ko'y mabuhat kundi mo agree. Ming sugot na lang even sakit kayo. After 1 week na bulag namo, ako ang gibuhat, nagsigi kog inom. Party always. I met another Korean person or a Korean dude sa isa ka club. And ako heartbroken, sige shot. Pero this guy nag-approach siya sa kuha, so moto. Ang ending dito may padulong sa lodge. At least wala kanya gidala sa kasagbutan. Pero wala mi nagginabasay. Nagtong itch. Ngadje. Nag-vlog.
Last lang. Sa Lulubaba, nagpamassage. Pilot ba? Wala nag-kiss daw sila. And ako kay ginapangita na ako nga ako ang uyab sa iyaha. Even ginahag na ako siya, wala joy baka sa akong uyab. Miski pareha sila og lahi. Dulo nyon siguro ni og Korean novela ning bayanya. After almost 2 months, nagkabalikan mi sa akong uyab. Kay tungod after ko mag-attempt og hikog, nagbalik siya. Kay dili kay naluoy siya nako kundi love man jud ko niya. Both of us are okay. Wala nang away. At na ako'y mali. Dili ko ka-stop og yosi, which is dili siya ganahan and nagalay nako kaniya nga wala ko nanigarilyo. Nagalay nako na wala ko nagainom. Even nagbalik mi, lahi na ang dagan sa among relasyon. Mo ganyan pag magbalik mo, gikan mo sa sakit nga panagbulag, dili na magit parehang ang unsabay niya sugdan ninyo lahi niya mang gyud no kay foreigner biya siya. Nalahi na gyud ang dagan sa mong relasyon, Lolo Baba. Sa dagan siya nabuhian na sakit na storya or daghan siyang nabuhian nga sakit na storya sa kuha. Nawalaan kong salig niya. Behind my back, iya akong ginalibak sa lahing tao. Wala ko'y trust, but dili ko makigulag kay love na ako siya. Nag-expect ko basig mabalik puhon ang dagan sa among relasyon. Sa una. Pero wala ko kabalo. Gaga kay ko. Party ko. Sige ko nightclub. Naap na pud ko'y na-meet another Korean. Sa LDR mi sa ako ang uyab, wala mi nagtok balik for 10 months. But still, kami gihapon. This new Korean dude, clingy kaayo siya. Sige, haplo sa kuang hair, holding hands, and kiss sa kuang cheek. Which is, na-miss na ako ang ginabuhat sa kuang uyab. And then that night, sa sobrang kahubog, nag-lodge na pud mi. This time, dili na lang kiss ang nahitabo. Kundi, ginabasay yun. After sa nahitabo, naghila ko kay kabalok na ko, isa ko ka cheater o guilty ko sa nahitabo. Wala na ko kabalo sa akong buhaton. I feel sorry for my boyfriend kay gaga kay ko. Kabalo ko nga masakitan siya kay nagbilangkad ko sa lahing tao. Hugaw kaayo ko. Dili na ko kaya magpakita usab sa kuhang uyab. Breaking up with him will kill me kay love na ko siya. Sobra. Yet ako tong si Gaga, kalagkarin, pokpok o immature na way pulos. Wala ko kabalo sa kuhang buhaton karon if maingon nako sa akong uyab nga nakipag-gabas ko sa lain. Kabalo ko mag-end ang mga relasyon o dawaton ko kung makigbulag siya. But if mag-break me, sure kong maghikog ko. Gagagay ko, no? Wala ko'y kwenta. Wala na akong kabalo sa akong buhaton or hunaon karon nga side. Sa mga butang nga ni, base niyag mangunahon ko nga maghikog na lang. Dari na lang kutob og daghang salamat. Mga kutayang kaagi, Lolo Baba. Ay, grabe po niya siya. Ay, ganyan maghikog man good. Nasugdan naman ni mo. Pangita niya paglaing Korean. Diba? Love lagi kay niya itong maong Korean nga isa. Nga nag-long distance relationship niya. Love niya pero nabuhat man niya mag-inganya. Love nga muhimog mag-inganya. Patuyang siyang kagalingon. Mga makak. Diba? Dapat kung love niya mong sa katao, pabilan niyo mo yung kagalingon, preserve niyo mo diha kaniya pero matikdan niya ko wala po paghatag og bili ang mismong Korean sa imo nawa ka bayo ba sinabot yung lain dito dapat i-practice nilang ganyan mag-move on gud nyo di ba kanunya niya yung buhaton niyan to sa mga kapuya niya bitaw siya nga murag di niya siya ganahan
Okay, nalingaw pa man gid siya kay kanya nga niya maka-addict biya nga niya pag malingaw bitaw ka sa butang nga kinabuhat nimo bisa pag nahigugma ka sa ka tao. Oh, mapasaylo man kaniya sa sunod. Mingon ka di na ko usbon. Oh, atikon pakuan ni ha, sudad na ni City Pajod. Buhaton na pud nimo kinalingaw niya man ka. Oh, sumo niyang enjoy niya lang imong kagalingon kung siya'y makapahapi sa imo ha. Pagikog-ikog ya. So, magikog-ikog kay ikaw rin po sa daan sa mong kagalingon. Diba? It's very downgrade. Tama ka diha lulubaba no, makapaubos gina sa kugulingon ng ingana. Ikaw pa hinungdan sa imong ikaw ang hinungdan sa imong kugulingon nga nga masakitan. Nga ikaw pa'y magulgol, ikaw pa'y magikog-ikog, di ba? So raga makasulti pang Ginoo kagansi ba kay nako gitaganti kag kinabuhi niya tapos kinatok lang ka diha gulgol na dayon ka hikog-hikog pa jud ka. So mao na kabisod ako kay nang sala no nga ingana ang kinabuhi ug nga to ang lawas bililhon kayo so dapat atong ampingan di ba sama sa pag-amping sa pagpalagsik sa to ang kalawasan batok sa mga sakit. So na to paghatag og bili kay walaan kini atong kinabuhi ang ato ang lawas mga kabisyo. Of course, magtumarta sa mga food supplement nato diri sa kalabo nga maghatag nato og proteksyon. Sama na lang ining Kalabo Plus Herbal Capsule. Dako kayog tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Capsule or Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day, no? Ipares lamang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini, dili makadaot. Aprobado sa FDA, halal certified. Naibawan nga ang kalabo leaves o oregano leaves makatabang usab kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes, no? Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body, no? Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut, mga kabisyo my love so sweet. So ana lang yung buhaton ha. Mo na ang inyong himuon. Kung gusto mo maghataw og bili, pagtagad, pasalamat sa tong labaw nga makagagahom nga inyuhang balaan ang inyuhang lawas pinagi sa pagpalipon, pagpahimsog. Daily exercise, mga kabisyo, saktong pagkatulog, saktong mga pagkaon, ay tayo mga cheat day pero ay kay permentiha, cheat day gani so pasabot panagsa. Panyag siya lagi may kiling pero bulto man. Kaya kasi manya, mukhaon kog pork pero isa po ka lechon. Lechong baboy. Gyapon. Mga lampod. Mayong udtog may paminaw sa gyapon kaninyong tanan diha karon. Daghang salamat sa inyong pag-ubanuban kanato diri karon sa tuwang programa. Plaster gyapon ta sa tuwang paglanog-lanog sa programang Tutok Pakatok sa Udto. Up until 12 patama up until 1 sa kapunon. Mga kabisyo my love so sweet. Kauban gyapon mininyo kini gyapon si Mikey Ling. O kini gyapon si Lulubaba